Mga lods, mag-ayo ta ning ato ang CR lods. Kinahanglan na kita mga babae di ta magsalig og laki. Kay og way laki, way mubuhat sa buhaton yun ani. May nang kamao ta tanan lods. May nang kamao ta sa tanan nga buhat sa lalaki lods. Di ta magsalig og lalaki. Ani lang kasayon. Tang-tang. Lods. Gamitan na nato ni og unsay nga ani. Wa ko kailaan ni lods pero bansay kay ko ni lods. Unsay magpaayo diha og CR kay pangayohon. Ansay kay ko ani di na kinahanglan nga manawag ta og laki. Kinahanglan mautas tanan nga buhaton sa panglalaki. Kay magsalig ta og kuan lalaki. Hindi ta mabuhi og way laki. Kinahanglan mabuhi ta nga way laki. Magsalig og laki lods kay sa karon nga panahon kinahanglan nga kamautas tanan nga buhaton. Mga lods. Awas-awas pa man lods. Tubig. So butag nga na tog tiplon lods kay para nga dili mag-leaking ang tubig no nya kani pugong ni sa leaking. So butangan na to og tiplon nga ani tiplon. Kinahanglan kabalo ka sa mga pangan kay ug mapalit ka sa hardware di ka magbawog tag-an unsay nga nato. Tungod sa kagidigayon lods aning ako ang para ilos lubot ang surrender hindi madugay di ba? So surrender gitag bag-o yan ina kinahanglan nga manawag kag laki kay kabalo naman ka di ba? Ano na siya kasayon lods. Ilisa na ito bag-o kani pag una kong pinalit. Ano na siya lods. Agay di man masakar lods. Sakar di ay sakar day lods. Adjust mo siya lods. Nahanglan adjust ang masulod ang iyahang kuan. Isa kinako iyahang kaya
hugot na. So, testingan na to, no? Kung kuan ba? Masalir ba? Testingan. Pandaro na to. Kusog kayo do. O, diba? Kusog kayo, no? Di mama na siya. So, inahara kasimple, Lord. Thank you for watching.